Karon nga ubay-ubay na nga linya sa kuryente ang napasiga sa lalawigan sa Sugbo, daghan na usab nga gasoline stations ug bangko ang nag-operate na. Mao kini ang nahibaw-an ni Gobernador Gwen Garcia atol sa tigom nga gipatawag kauban ang nagkalain-laing sektor sa gobyerno ug pribadong kumpanya kaniadtong Miyerkules, Disyembre 29. Gitaho sa mga representante sa oil companies nga ubay-ubay na gyud ang nag-abli nga fuel outlets o gas stations ang nag-operate na sa lalawigan ug dakbayan sa Sugbo. Gani sa 45 ka gas station sa Petron, 42 niini ang nag-operate na. Sa Shell, sa ilang 63 ka mga gas stations, 59 na ka-estasyonan ang operational. Sa 30 ka gas station sa PTT, 25 niini ang nag-operate na. Adunay 31 ka gas stations ang Phoenix, apan 19 pa lang ang nag-operate. Samtang sa Flying V nga gasolinahan, sa 24-22 na ang nag-operate. Oh, thank you. Thank you for prioritizing our southern stations sa akin. Mas ako problema dito. Mas nagkinahanglan din sila fuel for our equipment that are clearing the roads, for the chainsaws that continue to do clearing operations as well, and for delivery of goods. Samtang midonar ang Sea Oil Philippines Incorporated sa Kapitulyo og 2,000 ka litro nga gasolina nga gamiton ngadto sa mga kontraktor nga mitabang sa clearing operations. Sa laing bahin ang Cebu Bankers Club kon CBC, mitaho usab nga ubay-ubay na nga automated teller machines ang nag-operate na sa lalawigan ug dakbayan sa Sugbo. Gani bisan og offline makakuha na ang mga katawhan og salapi sa over-the-counter nga pamaagi. If we were offline, we switch to manual. And then I requested, I believe Land Bank was the first to give me feedback na if you could open earlier, an hour earlier. Now that the telcos are slowly but surely providing you the online services, things are vastly improving. And thank you for allowing your branches in the towns of the province to honor transactions by the LGUs. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.